kinabuhi ka. No. Abi kog patay ka na dihang gimugso ka ni Mamela. Wa ka na maginhawa ni atong higayon na, Paulo. Buhi ka. Buhi ka di ay. Paulo. I said do not touch me! Nay! Nay, Sadas! Nay! Dali, Nay! Barog, Nay! Animal ka, Paulo! Mas gihatagan pa ko ni mong igong rason nga dili na makigbalik pa nimo. Biya nagikan din eh. Giunsa man yung pagkaibaw nga ni ako, ha? Kisa may nagsulti nimo? You very well know that I have my resources, baby. So no. Dili ko nimo mahimong papahawaon og hingpit sa imong kinabuhi. I am going to be leech-sucking you till your blood runs out. Leech? Linta? Alimatok? Kung bauna, sayon ra kayo kang wad-on sa akong sistema kung mapugos ka pagpilit. Asin ra imong katapat. What? Nagtuo ka nga wa ko masayod kung unsaon sa pagpawa sa alimatok? Nagdakukos ba sa kandong? Nalimot ka? O gumandaw niya kabutangig asin, ibuwadi ka sa init aron ako masiguro nga mamatay ka gyud. You want me gone that bad? Paulo, dili ka na ang buto ko ipasabot. Then, try a little more harder, baby. Kay bisan unsaon pa kunin mo sa pagdispatch sa imong kinabuhi. You cannot get rid of me that easily. You're stuck on me, and I'm stuck on you. Paulo. Gusto ka masayod kung hain karon si Piolo? Unsay? Hain ang akong apo, ha? Come back to me. And you will find the answer. Paulo! Paulo, kadiyot lang! Paulo! Unsay bot niyang ipasabot siyang gisulti, ma'am. Nay, Ti! Unsa? Napali ka din eh. Asa man di ay ko? Klase man mo ron, di ba? Liit na kay ko. Di ba ko? Nakapamasugani ka? Kay, hapo naman akong klase. 1 PM pa man. Ikaw kay buntag man, kay kutob hapon man ay mo ha. Nalagi ka, sige yung kakapsin tayo. Oh, good. Klaro, ana. Nga naman? Hindi, ikapoy ko eh. Nilaay ko. Bako ganahi. Hindi ko ganahan mas eskwela. Di, ihilak ba? Kahilakon man ko, ipaon sa manan mo. Imo idas ko balik ni akong luha. Aron di ko kahilak. Ihilak ba? Hilak na sa noon ko. Awa, tuwa ko si Puno. Ano si Paman ito ni mo? Ay, luwa day. Awa, Nain man. tuwa na noon. Awa. Asa Nanas akong naong. Di siya na pangitaon kay nauga man dayon. Di siya ko eskwela kay kinagukol na tad ko. Sapa diya, uy. Di lang ko eskwela tiya kay nagukol ko. Di ka eskwela? Sa, di ka eskwela? Ta. Agay, manakuligi ka. Makabugo na na. Bright day ka. Saan na? Nya, sige mo ko magdukol. Ha? Nakuhaan yung tod nga. Wanay no bilin sa akong ka-bright. Naa, uy. Ang taman, be. Ang taman. Naa. Bright pa di ko ron para ni mo, ti. Salamat, ya. Bright kay ka. Bright kay kas kabuang ba? Mong kaligo na dito. Kaya udto na ha. Hapit na sa pang imong klase. Dili ka mahimong musuon nako. Kinahala magkugig ka. Kaya kung maparihas ka nako nga way grado, way nahuman, parihas unya tang sa kalsada mabuhi. Ganahan mo ko, anak. Unsa? Duklon tinong ka? Limot ka. Idol di ka. Mo nga musuon yung gani mo. Ang ginawa ng mga matanda sa mga matanda sa mga bata ay nagiging tama. May tama ka.
Kaya kagawit da, kayuring ka lang da. Ha? Suon man ko ni mo good, inigdak ko na ko. Manukol naman sa niya ko. Unsa? Bibi, pahawa da, Bibi. Pahawa na din, Bibi. Ikaw ba, nagdugag-dugag lang ka sa kong taguol ba? Pahawa na din, hi. Asa mo ko paingon, TV, kung imo ko papawaon. Saskalan! At doon ako puyo. Hala, ginoo ko. Ka-bright yung tinuod ni mo. Salamat, eh. Nasubraan lang, mga atong kuhaan, Bi. Agay, ti, oy! Wow! Kwarta! Kadagang kwarta ini. Gisud mo ining paper bag. Ay! Ay! Ako nagkaroon ang tag-iya sa mga kabilin nga sakanan nga di pasaruan ni Lolo ni mong kapitan. Hindi ikaw na. Basta, ako na paling kwarta. Wa ka balang mubati o konsensya. Unsa? Nga naman kusensya man ko. Nga patay naman si Lolo. Ug ako rin tanan. Wani kusensya hay, oy. Kwartahay na ni. Hinaot pa unta nga gamitin mo sa hustong paagi ang maong kwarta potensyado. Ay. Wala siya ka mag-share na ko. Dilin ta na kaamo. Anong mag-share pa man ko nimo? Kaya mga sakyanan lang ang nawa na ko. O mga karaan na na. Ambutan ni mo ba? Kung anong midaginot kapag palit anak. Ha, bahala ka niya. Basta ako, dili ko mag-all. May mga paabangan pas lolo. Ha? Sa klase sa imong pagpakabuhi, imposibleng magdugay sa imong mga kamot ka ng kwarta. O sa dili magdugay, magkamang ka na lang unya sa yuta. Magmahay kas tanan mong nabuhat sa imong apuhan. Unsa? Diha ka na. Bahala ka. Kompleto na sa papilis, ha? O kaya nagbalik din eh. Ay nagpakita na ako kay kapoy kay katubang ni mo. Sa kung planong magkikatubang ni mong hambugiro kang dako. Napala siya dito di ay. Animal tiguwa nga eh. Pagkapinan pa yung istorya, bisan may biya na. Ha? Sagdi lang. Sagdi lang, hambugiro ko. Kaya may ikapanghambog masad. Samot parang nasubra sa milyon na ako nadawat. Lo. Saon tamen ni Lo. Wa naman ka, Lo. Ako na magkapahimos ining tanan. Planuhon pa sad nako unya ng imong abangan, Lo. Kay may nahunaw-naan kong laing negosyo. Lo, ay lag kasuko, Lo. Gamiton lagi nako sa maayong paagi ng kwartaha, nga halin sa imong mga napundar. Pasilua nga, sa ingon ini nga paagi ko mga kwarta, Lo. Kinahanglan pa man akong dalion ang imong kamatayon. Pero adto sa gyud ka paingon ba? Itiguwang na ba gyud ka? Unya, giango-ango na. Pasalamat gani ka, Lo. Kitungod na ako, wa na ka mag-antos. Samuka, uy. Nagmumit pagkani ko dre. Kinsa na! Kasamo pa. Kamo? Ay, niya mo mga sir? Lenta, Oh. kung gisira ninyo pultahan ini kuman. Batay pa, sira. Batay pa! Wa pa man tamo pa dayon na. Wa ka ba makapati? Oh. Ipadayon na mo ang among kaugalingon. Wa may makinahanglan sa imong pagtugot daot. Sir! Daw-daw nang namatay sa lolo ni mo. Pinagkadlaw ng sab ang miyagi sukad siya na lubong. Mm. Ang atong sabot nga bahiran mi nimo human siyang lubong pero diyang mibalik mi dinhi sa imong gipuy-an wa ka. Sir. Milakaw ra ko atong higayon ha. May uba nag-outing. Outing? Oh. Nagay mo kas pag-outing nga bag-o ka palang namatyan? Bad boy! Bad boy! Ay naman! Ha? Hain ang bayad sa imong utang. Dako-dako nakatugtubo kay taod-taod naman kadto.
Ay, sir. Mubayad ko, sir. Wa ko'y planong daganan mo sa akong utang. May kwarta na ko. Adi ay, Oo. may kwarta na ka? Oo. Ah, oh, kwartahan ka na karoy kayo na di ay tuod. Tibago ka lang nakadawat og bayad. Gikan itong tigo ang gikan din eh. Unsa? Nahibaw ka? Oo kang, wa na monitor ang imong mga lakaw. Boy, bata kapag yun kaayo. Mga bata, sudlang niyang kwarto, kuha ang bayad sa iyong utang. Ayaw! Ayaw mo pagsuot sa kwarto! Ayaw! Marabos! Gisuod sa paper bag. Ayaw ha. Ako na kwarta. Ayaw na ginabti. Ambi ang paper bag. Marabos oh. Ang bina! Papuyar ko na ito, halagi mo ragi. Iring ang kusog kayo mga wata. Dali! Buhay ko ninyo! Buhay ko! Ang binagkwarta! Ako na! Ibalik na ako, sir! Niyanas ko mga gamot. Ano ibalik pag nakunin mo? Saan ko buang? Sir! Mubayad bang ko? Ayaw na nilagti, sir! Sobra na kayo na sa katindad nga akong nautang ni mo, sir! Ang bina! Way sobra lang na ako kung kwarta na iskutan. Sakto rin eh! Quits na imong utang din ako. Boys! Sige na, uwi na siya. Magniya na itagikan rin eh. Sir, maluoy ka, sir. Ako ng kwarta, sir. Ambi ka ng sobra sa akong kwarta, sir. Ambi na! Ay! Unsa na! Kasakit sa akong pangig. Kita gigil sakit sa lawas. Siya no? Hoy, kiniliti man eh ha? Ni ananis akong kamot. Ako na. But pasabot. Kawat na ang imong buhaton kung pupugos ka gyud sa pagkuha nene. Sir, ako na, sir. Ambi na! Boys! Murugay ko os potensyano. Matagin ninyong leksyon aron nga muhumok. Uhog. Dali na uniyang makasabot. Kabutan sa ni Sarmas? Kabuni ang baba aron dili na magsaba-saba. Ayaw! O kamuni bahala niya. Maguna ko sa kina. Limuot din eh. May aircon. Limuot. Sige, boss. Ay, hindi! Hoy! Akong kwarta! Akong kwarta! Hoy! Ay, buhay ko ngayon! Buhay ko! Kumusta na siya? Ay, wala pa magayod intaw na siya makamata, sir, oy. Murag, grabe-grabe yun, igihang kahimtang ba? Dado na nalagyan nato ng imuhang anak sa ospital, sir. Gidiktaran bago nimo sa ngayan kung buhaton. Dili makadadiktar, good sir. Sugyot naman ng ako. Whatever. Just keep your mouth shut. Usawan. Napakaon mo na ba siya? Pinagi sa iyang tubo. Santa, di pangutan na tika. Nagkakaon na ba siya? Santa, unsa ba? Kanusa ka lang mabungol. Gusto ka bang lugiton ko kanang imong dunggan aron makadungog ka? Ay, babungol, nagyod hinuong kong dayo ni Ana, sir. Meron di ka mamutingog pangutanon. Magkainit ka so. Ay, ingon magugka nga, ishot na ko ang mouth na ko, sir. Masunuring maid, baya ko, sir. Buiset, pilosopo kang dako. Wala, sir, oy. Usay wa? Wa pa siya magkakaon? Gaon sa nagurasa? Kung ikaw ka ha, ang dili na ko pakanon buanga ka. Ay, ala, si sir ba? Ay, wala ba? Wala di ka pilosopo, ha? Pero, nakakaon na siya, sir. Nakakaon na katong imuhang usa ka anak nga giagi na sa tubo si ihang ilong. Ako gyang ginahinay og maayo, sir, kay kanang gisaka na ko ang ihang posisyon kaganina ba sa pagpahigda kay mo ba isulti ni Dr. Yap. Sir, ngano kang wala pa man kana siya makamata, sir, no? Wala na ug-ug yung tingali ang ihang ulo ana, sir. Unya naluag ang tornilyo sa utok.
Buot mo bang ipasabot kinabuang na kining akong anak? Nga, Buot ka bang ilubong nga buhi, Santa? Ay, hala, sir. Ingon mo, sir, nga nahulog makakanabata, gikan sa bukid, sir. Unya, nasangit-sangit sa mga sanga sa kahoy, matuban ni Tinoy. Lalim mapud, ana. Ay, naug-ug yun ang ulo ni ana, sir. Pero, sir, wala ka na magpasabot, sir, nga nabuang siya, sir. Naug-ug lang. Wa kay lami ikatubang, Santa. Pahawa sa kuwa tubangan. Karon dayon, sir. Di balagot pa ko, di mo? Wa, sir, oy, nangutan na lamang ko. Sige, mubiya na ako. Dad-i unya ko direk mainom. Tubig, sir, o bino? Bino, Ikupa, sir, o ibutilya? usa ka botilya ug may kupa. Okay, sir, matuman. Ay, sir, may nalimtan pa ko, sir. What? Bugnaw o dili? Pagdaog ay, Santa. Kay kinahanglan ako pabugnaon ng akong oo. Nga miinit tungod nimo. Gamay na lang. Ug malabay ta nakas bintana. Hala, sir, makadaog ka pa ko, sir. Nanambok na baya ko ron. Santa! Aray na ko, sir. Ay! Magkalago! Pila na kaadlaw nga nagbalik-balik ta sa dapit nga nawadan sa akong apo. Lakip ang mga lugar nga posible niyang magawsan gikan dito. Pero wag nakakita niya. Dili ko gustong mawagtangan sa paglaom pero... ingon og siya naluyan ako. Nay, pasagding ako nalay mo padayon sa pagpangita niya. Denise, Dili ko mohunong sa pagpangita, Nay. Isaad ko kana nimo. Hello? Hello, Ma'am Denise? Clover? Ay, mangumusta lang unta ko, ma'am, kung naunsa na ang inyong pagpangita ni Piolo. Nakita na ba ninyo siya? Wa paghihapon, Clover. Ay, daoy. Mamo, anak, ginunta ko, ma'am. Aron mo tabang ko sa pagpangita niya ba? Pero, unsaon ko manggod nga, di ako po na pumanghod, oy. Nakasabot ko, Clover. Og, daghang salamat. Ay, laoy, nakahilak na subject ko. Nakahilak na sab ko. Mingaw na kayo ko ni Papa P. Clover. Patay na yun siya? Ha? Hindi ko palabot. Wala yung ko'y pamanunon ining gwapo. Dili pa siya patay. Hangtod nga dili makita ang iyang lawas, Clover. May imong pagtuo, ma'am? Gibati ko kana. Ingon man sad si Lola niya Sedes. Managsama mi kibati. Buhi pa si Piolo. Pero... Oh. Husto. Naibaon ako. Hello, ma'am? Unsa to, ma'am? Nahibaw na ka nga unsa, ma'am? Hello? Hello, Ma'am Denise? Napakadya, ma'am? Ma'am, di apa ako diri, ma'am. Hello? Hala, ha? Gipaungan lang ko nga wa mo babay. Kapoy ni mo, ma'am, oy. Baw nga nag-uol ko diri. Paungan pagyug ko nga di mananghid. Nag-uol lagi ko ba? Asa ka? Dini ka lang, Nay, ha? May mahinungdanon kong atuon. Kung mahitungod di Piolo ang ibong lakaw, bisan kapoy mo uban ko. Ayaw na una, Nay. Pabutan na lang una ako dinhi. Kaysa akong pagbalik. Ipaniguro na ko nimong may balita na kung mahatag ni mo bahin sa imong apo. Denise, Ato na ko, Nay. Paamin ako. pag-amping! Salamat, Nay! Si Paulo. Si Paulo ang makatubag sa among mga pangutana kung hain karon si Piolo. Walang unta si kalabutan sa pagkawaha ni ini. Walang unta. Di ko mahitabo ka na. Dili ko ikaw mapasaylo, Paulo. Walang ko makabantay. Apit ko man dahil na mahurot sa paghinahinag inom. Yan ang usa ka botilyang bino.
Maudi ay. Maudi ay nga murag na igo na ko. I am getting older. Dili ko mahubog nini nga niadto. Bisan hot doon ko sa pag-inom. Mag-inusara ang usa ka butilyang bino. But why do I feel dizzy now? Guess I'm getting older. Busa kinahanglan. Kinahanglan. Kamay mata kinaanak. We have a lot of makeups to do. And I will definitely spoil you. Pero ipaniguro kong dili ka may sama sa aming suon. Nga magkamauna mo sukol na ko. What do you want? Oh, dili ka magyod magkamaong mo hinay sa pagsiras pultahan? Ning lawak, ha? Hindi manihin mo. Don't you know what privacy mean? Elaborate me the definition of the word, Dad. Damit, Paulo. Dili na ba tamahimong magsulting at dili ta magsupuhay sa usag-usa? O sa may mong gibuhat din eh? Checking akin. Kaya andam na ko. Huh? Andam ka na? Buot po bang ipasabot nga? Andam ka nang mudawat sa imong igsuon, iho? You're getting old and easily gets too excited, Daddy. Oh, sa may buot mong ipasabot, Nga andam na ko. Nga andam na ko alang sa pagtambong sa iyang haya. He died here anyway. What? Calm down, old man. May barag ka na. Oh. May barog ka palang gani, ha? How much more kung... Kununsa? Unsa? Ayaw na. Atakihon ka niya. Animal? Shh! Don't keep mentioning your kind. Oh. Relax. Relax. Gunang. Ako na'y bahala din hinga mo bantay niya. Don't worry. Wa ako'y buhaton dautan. Nagkasiguro ka? Let me think. No? Damn you! Animal ka! Let's say ka! Oh, Dad. Hain ang iho. Son, you used to call me those words. Nausa ba dayon sa pag-abot ining pisti sa atong mansyon? Ayaw og balik ka sa ang imong igsoon. Wow. Just wow. Kung ako ang moingon og pisti, balikas na din, ha? But I just mean pest cause he is a pest. Oh, yeah. Oh, nalimot ko. Sa unsa? Pagdali! Ano sa inyo magkagawas ka na? Sulti na! Nalimot kog da og insecticide. Aron ni spray ning peste nga naghigda din, he. Animal ka! Back to you, Dad. Gawas! Gawas! Oh, anong nilingkod ka diha sa sopa ng iyang lawak? Gipaggawas na ka. Gawas! I'm tired. Dagan ko gibuhat karon sa opisina. You were absent again, Chairman. Basin ba hinoonog? Dili ka lang makabantay. Nailog ko na di ang imong trono pagka-chairman sa atong kumpanya. Oh, no. No way. Dili ka na ba hitabo? Samtang buhi pa ko, dili mo mailog ka na kung akong posisyon. Anak talang ka. You are old and getting weak. Dad, retire na. Retire na. Let me handle your business. No way! Iba mo na'y gusto ni mo mahitabo. You trained me so hard alang sa umabot. O karon andam na ko sa pag-take over to take your part, so retire na. No! Okay, dili ka na lang mo retire ka. I will just take your position from you. Usa! Animal ka! Buhaya kang dako! Okay. Wa takapadag ka. Aron mo sukol ka dako. But you trained me, and you did a real good job, Daddy. A real good job. Mauna ni ako ang bugtong mong anak o manununod. Hala, Inday Dines. Mura magdili ko makatuo nga ikaw ni Inday, oy. Taod-taod na gayon nga wala ka makaanhe. Diin ka man naigikan. Abi ba na ako bayag, nagabulag na kamog si Sir Paulo. Kay wala ka namang good mo anhe. Ay, niya ka man lagay. Buwag namin ang Santa.
Ni Ana ba siya nang? Oo, Inday. Dili pa lang kayo dugay nga naabot gikan sa trabaho. Ato sa taas. Lahusan na lang dito sa ihaglawak. Ay, sayop di ay. Dili ka naman di ay sama sa uban niya mga babae nga dadon din ka ni adto nga mulaho sa siya kwarto. Lahi ka man di ay. Ay, sorry Inday, oy. Naligas ang ako agba. Way problema nang. Nahibaw ko. Ha? Tinuod? Oy, unya? Hala, ay, daoy, kakatabian ba yung gitaw na ako, oy? Sige na, akong adoon si Sir Paulo, akong pahibaon nga ni Aka. Salamat nang. Ay, tuod, nasayod ka na ba? Saan sa nang? Ay, unya na lamang, oy. Madugay na takot, tsikahan pati ka sa... Ay, unya na lamang lagi, oy. Basi pag muhisgot pa na siya ni mo ni Ine. Arion sa nako! Oh. Milili ako sa kwarto ni Sir Paulo. Kaya nga na mabitang wala niya ilak. Nagkang aman, nang lit na lamang ko. Pero wala man siya. Hain man kaday. Namurig dangat. Ato ang makato sa lawak sa iya galuha. Na, ato arba ang ilahang amahan. Nakainom ra ba ka do? Kaya nagapahatod ka tong usak ka butili ang bino ka ganina. Namurig dangat gayon. Magkagubot makaturong duha. O dili man sila magkasinabot yung amahan ug anak. Oy, adoon ako, be. Oh, come on. Og sige sa imo padadon sa imong mga negosyo, ha? This bastard ngoy grado? Wa gani makagraduar sa high school? So, naibaw kayo di ay mahitungod niya. Ugwa ka man lang musulti na ako bahin ini. Gabuhi ang imong igsoon. He's not my brother. Og labaw nang wa ko'y planong sultihan ta ka. Kay dili interesting kinitawana. He is nothing but a trash. Go away! Shut up! Kinsa na? Ay, ako kini, Sir Paulo. Sure ka, sir, nga mo go away na ko, sir. Just another fool nga nagpuyo ni Baya. Don't make me repeat myself. Unsay mong tuyo, Santa? Ay, ayaw na lamang, sir. Mo kanaog na lamang ko og balik. Sultihan ko na lang si Day Dines. Gag ipapahawa ako ni Sir Paulo. Oh. What? Sige, sir. Mo kanaog na ko, sir. Mo. Oy. Ay. Mura ramang nagabanggag hangin, Mayog yun, kayo batasan kining amuha purigaba lamang. Ni Inday Dines, ragyod ni siya mabutan ay. Wa, yun tingal ni kahibalo si Inday Dines sa tinuod nga kulor na riyag uyap. Aw kanhi di ay. Nagadali-dali ug maayo ug lakaw ay. Wala gani mo gamit sa hagdanan. Ato apa ingong elevator. Santa! Ay, sir! Unsay ato, sir? Ano nga mas pagtubag mo, sir? Sorry na good, sir. Musulod ko, sir, ha? Aron mo gawas? Baby, Paulo, you are here. Baby, ni Aka. ayaw pagkakos na ko. Oh, why not? Kay wa kanay katungod nga muhimo, ana. I still do. Come. Paulo, unsa ba? I miss you. Terribly. Didn't you miss me? Paulo, Say it, please. Paulo ni ako aron magsultita. Okay. Buhiin ako si mong pagkakos. You can still talk. Bisan migakos ka nimo. Speak, baby. You still smell the same. So damn good. Dihag ka ni mong ako, abaka. Also, your neck. Paulo, unsa ba? Mahimo ba magsultitag tarong? Buhiin ako, bi. I can't get enough. Pwes kung wa ko'y mahimo sa kong pag-ani karon. Mupauli na lang ko. No. Okay. Yeah. Gibuhian na ta ka. Can I at least hold your hand? Please? Paulo, Nasayod ka yun. You are the only one who could keep my sanity. Pabuang ko kung wa ka uban ako. Baby, please, come back to me. pasaylo ako. Pero dili na mahimo, Paulo. Why? Tungod kay... Tungod ni Piolo? Mao ba? Oh. Siya ba ang hinungdan? Andam ka bang irisgo ang imong kinabuhi niya itong tawhana? Unsa? Kay nga no? Wa pa ba di ay? Nahibaw ko. Maniobra mo kining tanan. Ang wa ko lang masayri.
kung giunsa ni mo sa pagbuhat. You found out. Unsa imong gibuhat ti Piolo? Hain siya karon. Come back to me. No way. Then, dili mo usab siya makita. Paulo gipangita na siya siyang apuhan. Nabalaka namin niya. So, apil ka gidi ay sa nabalaka sa iyang pagkawa. Oh, natural. Estudyante ko siya, Paulo. Pero it doesn't look like sama lang sa estudyante ang imong kabalaka nga gipakita niya. Dili ka na tinuod. May pagbati ka niya? O unsa? Wa. Baby, you're lying. Wa, Paulo. Dili ka na tinuod. Nasayop ka. Kabala ka lang sa usa ka maestra ngadto sa iyong estudyante ang akong gibati kang Piolo. Mao nga please. Kunhain man siya tug ani ko. Unsa imong gibuhat niya? Wa, May daotan kang gibuhat niya. you think makahimo ko niya na? Dautan ang balanggid ko sa imong pagtuo. Paulo. It's baby. Paulo, please. Come back to me. Usultihan ti ka kunhain siya. Paulo. Fine. Don't. Paulo. Ay, hala! Hala, nagabarog raman lagi di mo diha, Inday! Gusto mo, Diyos, samtang magasulte? At dada mo! Pero una na ko si Sir, ha? Kay, nagpahimo magsabaw? Tuga-tuga man o giinom niya, human ka ng galabad nung kuno iyang ulo? What did you say? Ay, hala, sorry, Sir. Di, dito masabot ako istorya, Sir. Dad-an talagi mo og Diyos, Sir, ba? Makapinan pa nako sa paborito nga cake ni Inday Dennis. Kay, nasayol ka ba, Inday? Nga sukad nga, wala ka na mag-anhian din, he? Natagbaw gayon kami kinaon sa cake nga palito ni Sir para nimo ay. Kay, human sa duha ka adlaw, iya naman ka nang ipalabay kay bahaw naman kuno. Oh, dili unya kuno kaganahan, mautong mag-ilis sa siyag bag-o, magpapalit na sab. Unya, tibo okay ra bagyan. Unsa? All for you, baby. Paulo. Unya kay anugnan man me. Ay among kanon ay. Mao nga kanang magkutaw kog Dios aron na ikapare sa imuhang paboritong cake, Inday. Thank you. Ay hala, nakabati lagi ko pag-usab nga mulito ka og thank you, sir. Mulito ka ra gyud ni Ana baya kun niya si Inday Dennis. Oh, Aw! Mabutan yun bitaw ka. Sir, kun ni si Inday. Dili na ba lang po yung Inday? Aron nga, buutan kanunay gitong akong amo. Unsa? Ay, tabian na yun ako, ay. May nagpaabot ra bang hubog nako sa taas nga, nagbantay sa kaluhan ni Sir Paulo? Kaluha? shit. Oo, ang kaluhan ni Sir Paulo ba? Nga karon pa makita nila masukan. Ay, wa pa din kasultihin ni Sir Paulo? Alas kang laugawa. Ako na hinoy nakaunang tabi ni mo. Alas, sorry, Sir, ha? Naunhanta ka. Ay, ano sige, oy, magkutaw na ko og Diyos. Aron nga, may kalingawan mo ba? Samtang maghisgot-hisgot mo sa kaluhan ni Sir nga, sama usab niya hitsura, wag yo'y kalainan. Shit. Imong kaluha? Si Piolo ang buti ipasabot, dili ba? Ni Adoni si Piolo? Fine. He's here. Pero dili mo siya mahimong makita. Paulo? Come to think about it. May nahatag usab nga maayong opinion ang tabian nga katabang. Gusto siya. Ikaw lang ang makapabutan ako. So why not live here? Unsa? Puyo din hiyo ba na ako? Okay? Og tugutan ta ka nga makita ang imong gipangita. Si Piolo. Hain siya nga lawak. So,
Is it a yes? Pakit ako ni Piolo. It's a yes then. Pakit auna ako niya. Come. Mahimo man ta mula ka nga dili lang magkupots kamot. I used to do this. Used. Past tense, Paulo. Busa buhiin ang akong kamot. Nianang! Oh, uy, wala na lagi sila dinhi sa sala. Hala, uy, giuna pa na ako sa paghatod kine. Ako pang gidali-dali. Giunya-unya pa na ako ang sugo ni Sir Orlando. Unya, wala naman day sila din, he? Asa sila? Nang lakaw? Una na ka sa taas. Ay, mawala ng kabugnaw nina. Na, ako na lay inuini ay, ug ako na si kaonan eh. Ako rin manggihapoy mubuhat ana unya ba? Ay, patilan. Be? Bisag, sige na kong kakaonan eh. Labi mag-good ay gihapon. Mahalon yung gito nga kekod. Lahi na yun. Lami yun lagi. Be, usapa gani. Be, usapa. Ningon pa bitaw ko, lami yun. Bisan sige na kung nakakaon ini. Bay, hala. Hala, ang sabaw di ni Sir Orlando. Ay, sa kusina ko na nitiwasan. Naasa di susod? Yes. Musod ko. Wait, Ngano? baby. Paulo. I love you. Pau. Oh, I hope you would always choose to love me. Si Kinsoy ka lang na sa Loyos, Palta. Ikaw na ba ka na, Santa? Anong nag-ung-ung ka pa man diha? Hayan ang ipangayo ko nimo. Oh. Denise. Iha. Tito, Come in. Come in. salamat. Oh, kanusa ka lang nabalik? Buot bang ipasabot nga? Nagbalik na mong duha? Uwa, Tito. Soon. Piolo. Ang iha. Siya ang nawa nga igsuon ni Paulo. Piolo! Piolo, ikaw gyud. Buhi ka! Nakaila ka niya. Mihilak siya nga nakakita nini. Ug iyak kining kigakos. Shit. I feel like killing someone. Pero dili ko ka na mahimong buhaton sa atubangan ni Dennis. Piolo, Piolo, daghang salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos ka buhi ka. Salamat. Oh, Paulo, nga nang gikuptan ni mo nga akong abaga. Palayo niya. I am getting jealous, baby. That it makes me wanna kill him. Paulo, Paulo, unsa ba? Palayo na niya samtang nakapugong pa ko. Paulo. Oh, Iha. Ano? Tito, milihok ang yan tudlo. Unsa? Tanawa, milihok sa niya mga mata, Tito. O hinay niya kinigibuka. Piolo. Saan? Piolo ni ako. Damn it. Hain ko. Piolo. Niyakasan kong mansyon. Nga imo na usab nga mansyon. Kinsa mo?
Ako ang imong amahan. Ug siya ang imong kaluha, si Paulo. Piolo, salamat. Salamat sa Ginoo kay nahigmata ka na. Kinsa ka? Ha?